Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay nag-una sa mga adunay aktibong nga kaso sa COVID-19. Samtang mukapina sa 500 ang COVID positive sa Dakbayan. Si Lian Singkulan sa report. Kagahapon, laing 20 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang nadungag sa Dakbayan sa Talisay. Miabot na karon sa 517 ang kinatibuang mga kaso. Walay labot niini ang mga kaso nga anaa sa Talisay City Jail. Hinuon 17 ka mga recoveries ang natala kagahapon nga mosumada na sa 217 ang mga nangaayo. 241 ang mga aktibong kaso, samtang 59 na ang mitaliwan. Apan matod ni Mayor Samsam Gulyas, 49 ka mga namatay ang na-validate na sa Department of Health. That's what we have to harmonize our data. So I don't know unsa ilang gigamit, was it cause of death, was it date of death. So kanang we want to be as transparent as possible mo na nang gibuhat. Gidugang sa mayor nga ang barangay Dumlog ang may labing daghang active cases sa Dakbayan. Base sa data nga gihatag sa Talisay City PIO, 30 city ang mga aktibong kaso sa barangay Dumlog. Wala hinuoy sityo o barangay nga kasamtangang gipaubos sa lockdown sa Dakbayan. We're looking at naman may kanang murag mapa na asa na sila dapita. So once we see as medyo sporadic siya karon, but once we see clustering na, that's when we have to do sityos. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Besta.